masiminto sa napo sa Purok 5 paingon sa Purok 3 Highway sa Barangay Talairon, diaksyon na sa konseho sa barangay. Ania ang kumpletong detalye. Miani og daghang pasalamat sa mga residente sa Barangay Talairon, human nila nahibaluan nga giaksyonan na sa konseho sa barangay nga gipanguluhan ni Barangay Kapitan Nila Madersi ang pagsiminto sa napo gikan sa Purok 6 hangtod kini sa Purok 3 Highway. Mao kini ang diversion road sa naasoing barangay. Sumala pa nga nagpatawag na og usa ka meeting si Talairon Barangay Kapitan Madersi niadtong adlawng Biyernes, Pebrero 2, 2024 sa mga tag-iya sa yuta nga maapektuhan sa pagsiminto sa dalan aron masuta kung unsay reaksyon sa mga tag-iya kung andam ba silang mo-donate sa luna nga maagian sa proyekto. Dakong pasalamat ni Kapitan Madersi tungod kay walay misupak sa mga tag-iya sa luna ug andam nilang ihatag ang tipik sa ilang yuta agig pag-uyon sa maong proyekto. Usa kini sa mga prioridad ni Kapitan Madersi kutay sa programa sa syudad nga gipanguluhan ni Oroqueta City Mayor Lemil Merrick M. Acosta nga maayo ug masiminto ang mga gubang dalan pinaagi sa programa sa Department of Agriculture nga Farm to Market Road. Mao na kini ang katumanan sa dugay ng pangandoy sa mga residente sa Barangay Talairon nga masiminto ang dalan sa napo aron hamugaway nang magian sa katawhan nga nanimuyo sa naasing lugar, ilabi na ang mga mag-uuma sa basakan.